karon butangan na magsili arang daghana kay para muhang di kaadyo kay hinang gudbi. Ja magsagol merig pipino, ja kamatisan pa jud namo, ja butangan pa jud na magginamos kay parang lami di kaadyo, ja sukaan pa jud. Ja kani gilungag ni namo gitak-ang na ja tawa. Wow, lami kaadyo, gabukaw-bukaw na jud hapit na maluto. Ja karon panita na magsaging kay naluto na. Init pa kadyo pwede man sulunag ka nang nay haunon sa ibutan na idja burari dapit diya. Oh, dami. Hawa na ba yang? Oh, me. Ho yang, ho yang. Mahilak deh ka. Init kadyo, ako ka ng aso. Lamay din si Ja, basta ngaron nga ating uwan. May snacks na, pare sa ginamos ito nga hang kaadyo. Inalamian jud. Ja, kuan diri, namo, paniud to na po namo ni Ja. Ang sa barong oras, alas 3 na, mo na yung paniud to. Una ni si Ja, kanang bawang nilot ng mga saging, yung mga among kuha na kay, butangan na magka ng pipino, Ja, sili, Ja, gamay na mga ginamos, Ja, napay kamatis nga hilaw. So, mga sinigsa na, Ja, dami, mag-snack sa mi, slash, paniud to na mo, Ja, saging ka ng buwang kaadyo. Bawa si panganin sagingan, Ja, kanang naigin, Ja, lagi ang giling, na may ginamos sa ridiyan, Ja, ganahan makuingan ni, na ganahan may ingani na ang dayon. Dali, mga unta! Dali na mo, buwan. Ginuo ko, bitag lutaw na kutsara. Sige, padayon gyapon. Naan! Sasagi! Sagi, kaon! Dawa! Dawa mga ito mga yung sunod-sunan. Nahuman na may kaon. Nakay sobra na saging na. Wala na mamahurot kay busog na may kaadyo. Diyan na pa yung mga ginamos. Tatawag mga ginamos na may kaadyo. Kuha ni si Jack. Ibutangan na mo ka na na silinghang bitaw 15 ka buok na. Dami kaadyo. Just kuhaan pati kanang tuba bitaw nga gisuka. Dami just sa kaadyo. So kung nakarelate ka o ganahan ka ani, comment naman na ha. Kaya tagaan ka na mag-isa ka buok saging. Bye!